Magapadayon ako sa paghimamat sa matag usap pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesucristo kansang kiningalan na siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon karon ug sa malabot mayong palis diri sa Amerika. Ni anasab ko kay magahimo og espesyal nga paghinabi para ni ugma pohon. Marso 10 ugma ang akong live broadcast alas 3 sa kapunon. Ang tukma usab ni ining maong orasa ug adlaw pagka Marso 11 diha sa Pilipinas. Alas 7 sa kabuntagon. Alang ni sa akong live broadcast ugma na pohon kinsa ang mahimong champion sa International Preaching Base in America. Sa ato pa hinam-hinam na taniini kay para nga diin mahibalo na yuta og kinsa ang una natong napilian nga may nahimong International Preacher Base in America. Hilabihan ka lanog kaayo ang inyong pagwali, bisan og babaye ka, pastora og pastor, hinlanog yung pag-ayo kay nadungog ang imong wali nga nagasukad sa Amerika. So alang na itong mga pastor nga wa nakapangandam niini, pwede mo maka-appeal sa sunod na po natong second round, ikaduhang grupo sa International Preaching Base in America. O tuod man ang akong saad nga ugma pohon mauna ang pag-release nako sa cellphone. Kung panalitan og mahal yun ang iPhone, muhangyo ko ninyo. Mukatawa sa kunin. Muhangyo ko ninyo kay ngano. Sayang kayo, palito na to ang mahal kayo. Unya ang akong paglinya diri sa Amerika nga mahimong milyonaryo mahunong. So kamo lang pud ang mosabot. Importante na ay cellphone nga kana bitaw magamit. Unya tinaw ang iyang silbing video o durable po siya. So mo ni ako ang panawagan og tuod man alang sa ato nga kining silbing umaabot nga international singing contest. Human ini mao naman ang singing contest. Kung panalitan na amoy mga anak alang sa atong kauban nga mga pastor o pastora o bin mga membro nga murag takos bitaw mo kanta kay kitang mga gulang-gulang di naman kayo, pero og mo sikat pag yun dawaton mangyapon mo, pero mas mayog na kay anak ka sa pastor, anak ka sa pastora, unya na kay gasa ato nang developon. Pwede mo makahatag nato human ni ining atong international preaching kay atong isulot-sulot ba. So mao ni akong panawagan karon alang ni ugma pohon. Sa diya nga ikaw akong mapilian, magpadayon ko nimo og online kay padtuon ka nako sa dapit nga imong palitan. Magpili ta ba? Kudaki siya. Dayon mi nga sir kini sir kay nindot ni kayo sir. Bisan og wa ni iPhone kay wa may iPhone diri sa among dapit. Kini siya sir. Minsan nga tag pila na, minsan nga tag 5,000 kapin, 6,000 ba? Depende na siya. Kay ato ng paliton. Magpadala lang ko og kwarta ugma pohon. Para nga din imong mapalit, bidyuha nga nakapalit ka. Kay di ko gusto nga makaingon ng mga tao bitaw na minaw na tong scammer ta. Mo na rason ako ngano nga muposta sa imong pasalamat. Ingon nga diin paglikay nga sa mga tabi bitaw nga yung scammer man ang tawanan na. Okay? Anao na to pagstorya. Ug tuod man, mapasalamaton ko sa mga pastor o pastora nga naminaw sa akong reels kagahapon o nagtan-aw usab nako dito sa YouTube. Salamat kayo ninyo pastor o pastora o Christian believer nga nagpadayon mo paniid. Og mas maayo usab, salamat kayo sa mga nag-comment. Manawagan ko sa mga kauban nato sa International Change Prayer Base in America. Nga kung mahimo mo comment mo kaya parang makaingon ko ba nga wa ko nag-inusara.
So ang imong comment, kung nakauyon ka sa akong paghisgot sa mga tungod sa magpuasa, pag-comment. Kagahapon nakakita ko og comment nga ninyo sa nga, sir, magpuasa ko og 3 ka adlaw gyud, sir. Kana kon pwede na gamiton nimo ang puasa nga natural bisag 3 para nga dili kayo pod bugat na nimo. Angay man gud na og kanang hard fasting o kanang naadyo kay mga dagkong krusada ug naa kay tuyo sa imong ministry sama magpagamit ka pagayo. So inana na siyang pamaikya. Og ni ako'y ipalusot nga pamaagi kung ikaw magpuasa. Kay eksperensyado man ko niya ng puasa God, mao nang makatambag ko pagayo. Kung mo gamit kag hard fasting, ako ning balikan og sisigot kay wa na ko ni natiwas gahapon. Kung mo gamit kag hard fasting og bisan pag natural fasting, pero kasagaraan jud og mo gamit ka aning hard fasting. Palitan mo desisyon ka og 3 ka adlaw. Sa dili pa ka musugod sa imong 3 ka adlaw nga hard fasting, ang imong pagkaon imo nang i-adjust. Palitan karon. Sabado ka magsugod og fasting. Sa Miyerkules, magkaon na ka og kanang mga silbing utan, magkaon na ka og kana bang dili kayo gahi, ayaw na tong mga pinrito. Pagka Huwebes, dili na kayo mukaon og kanang mga kana yung gahi-gahi kun dili kuha na siya, lata-lata na. Pagka Biyernes, linugaw na gyud to siya. Linugaw na gyud to siya. Kung mahimo lata na kapag-ayo ang imong linugaw, mutubo man na pag-ayo. So imo na testingan og lata na ba kayo, ana nimo undangan. Kay umabotay naman ka sa hard fasting. Sa diya nga diin, pagka Sabado na sa kabuntagon magsugod ka og puasa, kadtong imong nilatan humay nga silbing kuan, katapusan sa di pa mo abot ang kabuntagon, musuyop ka atong silbing lugaw na jud nga tanan, kanang lata ba jud kayo. Pag-andam to sa imong tinae. Pagka alas sa ting pamahaw na, di na ka mo sugod og kaon, di na ka mo inom, di na ka mo inom og tubig, di na ka mo inom og gatas, uban pa. Kay hard fasting man ang imong gihimo. Diya na magsugod ang imong pagpanugyan pag-ayo ngadto sa langit ng trono. Unya kung magpuasa ka, dili mahimo nga mugawas ka kay magtrabaho. Na kay imo ang labhan, na kay imong hipuson. Ayaw na kay ngano gi-reserba man ang imong adlaw sa pagpuasa. Unya sa imong adlaw sa pagpuasa, dili man mahimo nga sige lang kang gaampo. Kapoy binapo kayo siging ampo tibok adlaw. Ang imong panahon nga mga libre, imo nang himuon sa pagdayeg pinaagi sa pag-awit. Awit sa iya sa paghimaya sa Ginoo, kadto pong alawiton nga pagdedikar sa imong kinabuhi. Ayaw po pag-awit itong mga lukso-lukso. Kung dili ka na bang naman ko'y meditation song, mo ito imong gamiton. Dayon sunod, pagkahuman na ito, murag, kung ano mang yun, nahuman naman ka og dayag pinagi sa pag-awit, luhod na po ka mag-ampo. May mga gutong magluhod ka mag-ampo. Dayon, human ni mag-ampo, aron dili makang-an ang imong dedikasyon sa pagpuasa, basa kag Biblia. Maunay pamaagi, kung ikaw gusto magdedikar sa imong kinabuhi alang sa sakto nga ministry. Maunay imong buhaton, tibok adlaw. Imong maobserbahan nga mismo gani ang imong ihi mo gamay siya, kay nga naman wa may tubig nga imong gipasulod sa imong lawas. Cleansing to siya. Galimpyo to sa imong mga kinaon nga nahugaw tapot sa imong lawas o nalimpyo imong lawas tungod kay nagpuasa ka. Usap mo na karason, importante ang pagpuasa kay limpyo ka sa imong lawas sa mga kinaon nga wala kauyon ang imong lawas. Ana na siya. Pag-aksyon na og
mahuman na hapit ang 3 ka adlaw, maglugaw ka. Lugaw ang imong kanon nga diin sabaw ba nga lugaw. Ayaw pagditsog kaon og gahi kay ang imong digestion organ gakalingaw man guna siya lihok bisan og wa ka kakaon. Muundang lang na siya lihok og maghigda ka pero moaksyon kag lihok, mulihok tong imong digestion organ. Magkalingaw to siya og kumot ba kay iyang limpyuhan tong naa sa sulod sa imong tiyan. Karon sa diya nga diin desisyon naman kagundang sa ikatulo nga anang gabi sa ikatulo ka gabi. Ang butang ko pasabot ikatulong gabi gikan sa imong pagdesisyon nga magpuasa, hinay-hinay kag kaon nga linugaw nga nay sabaw. Para nga ang imong digestion organ dili mabag-uhan ang imong silbing kanabang tiyan sa gahi. Ayaw jud pagkaon og gahi kay ngano kasagaraan nga nagpuasa nangadaot hinuon tungod kay ngano wala gamitan niya ang mga pamaagi. Kadasig ra bitaw ang iyang gisunod. So importante ning akong hinabi karon para nga diin dili madaot ang imong lawas kay kini atong lawas ko di man gud putaw. Mao ning atong bantayanan. Kung sa imong pagsugod mao toy imong pagkaon nga humok-humok, lawot na pagayo, mao usab ang imong pagtapos. Hangtod paingon na sa gahi. Mubalik na ka sa normal nimong kaon. Sulod sa pag-abot na og 4 na kaadlaw, balik ka og normal kaon. Dili yung ka maon sa ana. Pero og mukalit ka og kaon og gahi, may posibilidad nga ma-ulcer ka. Og pagka ang ulcer nimo mahulog ani og 50 ulcer, delikado na siya. Maglibang na kag dugo. Tungod kay ang imong silbing digestion organ nasamad na ba. So aron to siya maulian katong mga ipang ulcer, maglawot ka o kanang sa itong nga itong kuana na ako'y kanabitong kuan harina imo to siyang kanang latan pag-ayo pag-aksyon na og murag maluto na tong harina mo to imong kanon para nga din katong imong samad dili to siya musigi og kasamad kay ngano hingtapot naman tong imong gikaon nga nilatan nga harina. Makatabang to sa imong ulcer. Og ilabi na og magpuasa ka mas maayo po to imong gamiton tong mga pumero nga lawot-lawot nga harina o ben humay kay mao man itong kasagaraang hilam dayon para nga diin dili madaot ang imo ang digestion organ. Alang ni sa mogamit og hard fasting. Pero og mogamit po kag natural fasting, natural dili man kayo daot ang imong digestion organ ato kay ngano man hinay-hinay man to. Wa man kaingon og hingundang yung kagkaon kay naman kay gipang suyop nga dugos, mga duga, mga inuutan nga sabaw, mga lawoy, makatabang-tabang mo to siya. Pero kanang hard fasting mo na bantayanan sa nga tanan. Alang nis niya itong magpuasa. Nakaroon mga kaigsunan ko, kay lagi, na may kaigsunan na ito nga mo desisyon o pagampo nga ubanan og pagpuasa kung imo ning buhaton pastor o pastora ang akong gisaad nimo para balay di na mahitabo nga di na ako na padakan nganuman akong gitigaan og dakong bili ang imong gihimong pagampo og pagpuasa kay ako man yun yung napanidan jud. Sukad ko nag-apil-apil diri sa Amerika nga mahimo kong milyonaryo. Sukad ko nag-apil-apil diini na nakoy ilhanan nga umabutay. Dito ko karon abi na ko og nanay nakakuha o nakaangkon o abi pod og hingdako na ba wala pa di ay nila gihimong pagpili. So magpadayon ko og hangyo ninyo mga pastor o pastora sama sa akong gihimo kagahapon nga ako na pong hawiran ang akong silbing ticket nga
hinglin niya ko nga mahimong milyonaryo. Ang sulod ani tikita $533 million. Og mabuhos ni tungod sa imong pagampo kay gasugod po kag puasa lagi kay na may pastor nag-ingon nga magpuasa kog sugod sir. Okay. Bisan pa og wala pa kakasugod og pagpuasa, importante nga inampuan ko ninyo. Ang buhaton sa inyong alang nga kamo tinuod nga alagad sa Ginoo, nagkinahanglan ko og supply. Alang sa supply sa pagampo. So gahawid na po ko sa among ticket. Alang na po nining akong gihangyo ninyo nga pagampo. Ako na pong piyungon akong mga mata. Mga liya ko dire pinaagi og silent prayer nako. Manugyan ko. Unya kamo musugod na mo og lihans sa inyong cellphone. Ibutang ang inyong cellphone sa saktong butanganan. Aron ang inyong paglihans maayo gayong pagpahimutang sa inyong kamot. Samtang inyo kong nakita nga nagawid sa mong ticket alang sa atong paabot nga ministry sa imong buluhaton nga gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi aron mapalapnag pag-ayo nato ang buluhaton sa atong labang makagagahom magampo ta. Hallelujah. Nakaroon mga kaigsunan ko. Salamat nga kamo nagkuyog sa pagampo. Bisan usak unsa mo kalayo. Kay way distansya sa gahom sa pagampo. Sumala sa akong giingon ninyo. Maura ning pamagiha ng atong mga hangyo, ang atong mga problema, ang atong pangandoy, makasulbong sa sagradong trono kana pinaagi sa pagampo. Kinsay modelo nato nini? Mao si Ginoong Kristo. Malipay ta pagayo nga sa pag-abot ni Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan, iya gayong gituman alang sa kabubuton sa iyang langit ng amahan. Wa siya gasuroy-suroy alang sa iyang katagbawan sa iyang unod nun, kundiri gasuroy-suroy siya alang sa katagbawan sa langit ng trono nga plano para sa katawhan. Ug sa wa pa siya hinsugod, ako anong gisulti kagahapon, sa wala pa siya misugod sa iyang pagministeryo, kay tulo ra man katuig siya nagministeryo. Kadtong nag-edad siya og 1 paingon sa 12, hinadto man to siya og templo. Adlaw to sa Passover. Unya gikan adto, kuyog-kuyog siya ni Jose mamanday. Nahibalo siya unsay pamaagi sa maghimog balay. Mo to nakasulti siya sa tanang hinsunod niya ug alagad niya. Ingon siya nga muadto ako sa akong amahan ug magaandam og puluyanan. Kay ngano nahibalo siya unsaon pagama og balay. Gikan niya itong ama-ama niya nga si Jose. Kaya ito si Jose, panday man to siya. Maayo tong nga kahimtang sa iyang, sa dinhi pa siya sa kalibutan, kaya ngano, iyang gipanid-an ang dagan sa kalibutan, o iyang gitandi ang dagan paingon sa gingharian sa langit. Aron matuman tong iyang giingon, nga ako maong dalan, kamatuuran o kinabuhi, didto siya, nagahuna-huna pag-ayo sa katawhan unsaon pagpuyo sa gingharian sa langit.
Malipay tagpagayo nga diin si Ginoong Jesucristo hing-anhi gyud sa kalibutan, ingon nga ang Juan 3:16 nagaingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Sa paghatag niya sa bugtong anak, naaday siya plano. Ug ang anak nga iyang gihatag, naapoy plano. Gituman niya ang plano sa langit ng trono, tungod sa paggiya niya sa langit ng amahan. Karon, tungod kay hingsaka naman siya sa gingharian sa langit. Kadtong pag-ingon niya nga, 2 o 3 magkakatigom sa akong ngalan na ako sa iyong taliwala, bantayanan tong punto ha. Kaya nga naman, moto'y na makapadasig kanato pagayo kung mupanaway na siya sa langit ng trono. Moto'y nakapalig-on sa atong pagkakristohanon. Nga bisan karon magkaunsaon sang kalibutan, di yun ta mabugnaw tungod kay saad mangguni sa Ginoo nga kung kinsa katong magahisgot sa iyang ngalan, naa siya sa atong taliwala. Na karon, padayonon gyapon ako hisgot. Sa diyang hinsaka na siya paingon sa gingharian sa langit. Akong gisulti kagahapon, 40 ka adlaw siya nagministeryo samtang wala pa siya hinsaka sa gingharian sa langit. Pagkahuman sa 40 ka adlaw, hinsaka siya sa langit, gibayaw siya sa gahom sa langit ng trono. Human niya itong 40 ka adlaw kay abot naman siya sa gingharian sa langit, hingdugang og 50 ka adlaw gikan sa iyang pag-abot dito sa gingharian sa langit. Mao to'y sa adlaw sa Pentecostes, kay ang kanang 50 man na siya. 50 ka adlaw gikan sa pagbanhaw niya, gipadala sa langit ng amahan ang balaang espiritu. Mo nang karon ang balang espiritu nagaministeryo na nato. Siya na ang mo-comfort, mo-pahayahay nimo, mo-dasig nimo, mo-lig-on nimo, mo-painit nimo kung ikaw nabugnaw sa pagpangalagad. Buhat na sa Espiritu Santo. O bantayan na nato ni. Kinabantayan na nato ni kaning gipadala na sa langit ng trono ang balang espiritu. Kay nga naman, kay umabatok ta aning balang espiritu, mauni sala nga dili mapasaylo. Mag-uul binako kayo aning ubang mga pundok-pundok, nganla nila og Holy Spirit nga simbahan unsa ba diha? Dili man na angay gamiton ana. Kay ngano, balaan ng espiritu. Ayaw ina nga ang balang espiritu ingalan og relihiyon. Ingon ang Biblia, ang sala nga dili mapasaylo ang pagbatok sa balaang espiritu. Mao na nga kay hintandog naman ko sa balang espiritu, kay humanar ka kong hisgot ang kagahapon, ang panaw ni Ginoong Jesucristo paingon dito sa gingharian sa langit. Aron nga ang mga Kristohanon sama nimo, sama nako, ug tanang mga sumusunod ni Ginoong Jesucristo dili maluya sa pagpangalagad. Busaon sa may gihimo sa langit ng trono. Gipadala niya ang balaang espiritu. Balikan natong hisgot ang pagbautismo ni Ginoong Jesucristo. Maura tong higayuna nga hingpakita ang Espiritu Santo sa diyang gibautismuhan siya. Sa unang panahon, wa to nagpakita. Naalay pagministeryo sa una, pero wa to nagpakita. Apan sa diya nga hingtuman si Ginoong Jesucristo sa langit ng plano, pagbautismo yun niya sa tubig, dito nagpadayag ang 3 ka personas. Ang anak, mauto si Ginoong Jesucristo, bunyagan ni Juan Bautista. Paghuman og kabasa ni Ginoong Jesucristo sa maong tubig alang sa pagpanugyan, naabli ang kalangitan. Pag-abli ni atong higayuna, dito mikunsad ang Espiritu Santo
disahing tugdong didto sa abaga. Ngano man nga wa man hingtungtong ang salampati nga girepresentar og balang espiritu dito sa ulo. Diha mayo sa abaga. Ngano man palasunon kaayo. Og katong abagaha, kung ako ang inyong pawalihon, mao katong iyang natungtungan sa balang espiritu, ang abaga nga din dito ang cross sa Kalbaryo, ang katong cross nga iyang gidala paingon sa Golgota, dito na pahimutang sa gitungtungan sa salampati. Ang balang espiritu. Nakaya ni Ginoong Jesucristo ang gibugaton sa maong cross, kay bugat to kayo. Tungod gani sa iyang kabugat, may tawong hintabang niya. Hintabang niya tungod sa labiyang kabugat. Pero nga namang nagbalang puso si Ginoong Jesucristo pagdala. Yan itong mabugat ni cross. Tungod kay naunan og tungtong sa balaang espiritu. Kay diha ang gahom niyadtong puntuha nga abot sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Pag human og tungtong sa maong salampati, may tingog sa langit ng trono. Nagaingon kini maong ang anak nga pinalangga. Kaniya may kalipay. May kalipay ako. Nining puntuha higala igsoon ko. Way katarungan nga ikaw nga moalagad sa Ginoo na ipagtahap o pagduha-duha. Tungod kay tiyang ko na sa langit ng trono, sa langit ng Amahan, nga tungod sa iyang anak, naa siya'y kalipay. Ngano man insulti man ang langit ng trono, nga niining akong anak, kaniya may kalipay ako. Tungod kay ngano, una sa tanan, gipas-an niya ang atong Kalbaryo. Gipas-an niya ang atong mga sala. O wa lang sa pagpas-an niya kundi nagpakamatay siya dito sa cross sa Kalbaryo. Aron nga ikaw gako mahugasan sa milik nga dugo, nga katong dugo mausap kato ang mahimong mumarka nimo sa imong ngalan nga nang basahon sa kinabuhi. Murag na apsa na usab ta sa atong oras. Apan mo gahen gyapon ko sa sunod nga panahon sa paghinabi niini. Kay nakulangan pa ko pagsaysay apan giapas yuta sa atong oras tungod kay ngano mutarbaho ba ko. Bisan tuod ka sanina kung inani kay panghaya naman yun siya. Ang ako lang gapaampo mong ko ninyo. So nining tanan higala igsuon ko, pasaylo ako nga makahila ko. Tungod kay ngano lihok ni sa balaang espiritu. Nganong nga ganahan ka manalinghog nining akong paghinabi matagaron og unya. Nganong nalipay kapag ayo nga mamat ko nimo kay ngano ang balang espiritu mitandog sa imong kasing-kasing. Naluoy siya sa imong kahimtang. Gigamit ko sa langit ng trono aron ang iyang kaluoy sa langit ng trono moabot sa imong kinabuhi. Mao na nga kun buligan ko dinhi sa Amerika nga mahimo kong milyonaryo, ikaw nga diin gipangandoy sa langit ng trono kadawat sa gisaad sa Malakias 3:10 kanang tumoy. Lagi kay naapsa na ta sa atong oras, sa di pa kumubiya. Ugma na pohon ang akong pag-release sa panalangin sa cellphone. Ug alang sa mga Christian believer sa atong international prayer group, kung moapil mo sa pag-awit, kung di nakakakaya naman kay anak babae, anak na lalaki, pwede na siya isulot na nimo sa atong contest sa international singing contest pagkasunod adlaw. Kay manawagan ko, kuyugi lang ko sa akong live broadcast aron nga mahibalo mo kung kanus ako mudawat sa inyong mga video. Tungod kay naapsa na usab ta sa atong oras, mga nasaba ko nga na kaninyo,
hangtod sa sunod nga panahon. Ako na usab magaingon, ug ayaw kalimot ugma pohon sa tong live broadcast. Hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang ngalan ni Hesus Kristo. Amen og amen.